Mabuhay! Mga dagawali tao, apila mga tigulang, maayong pasakay sa Silhig Airlines. Sa ngalan sa atong kapitan, kapitan nga walay buot, ikatang kapitan nga may nahot, kini si Delphine ang iyong tigulang nga sulgon. Ako magpasalamat sa inyong pagsuporta o pagpili sa Silhig Airlines. Ang kinatibukang oras sa atong paglupad, 2 ka oras o 30 minutos. Mga dagawali tao, apila mga tigulang, anong gihang ang iyong atensyon sa pagpaminaw. Kaya kung mga kaubanan nga si Dingnog Marian mupasunday kaninyo kabayan sa kaluwasan ng atong gisakyan. Kanaling kuranan o doon ay bakos pang kaluwasan. Sa pagpagot, hinahinayon ng pag-ibot, basin ikaw magkautot. Sa pagpaluag, ayaw paginangag, kay kabalo ka mong pahugot, dapat kabalupod ka mong paluag. Sa panahon sa emerensya, mutugpa kita sa kadagatan, kaysa tuba, nahubog ang atong kapitan. Kuha alang ang sugbabidang pangkaluwasan, ilawom sa inyong lingkuranan. Tangtanga ang mga haid ng butang sa inyong kalawasan, sa masakutsilyo, sanggot o sundang. Ang salbabida otomatik kong bukhad. Simba ko kinidiling bukhad, panguros o pag-ampo na lang. Dahil sa bita ang Diyos Amahan, aron ikaw matabangan. Hulata nga maabli ang pultahan, kung ginahinay nga magawas, basin ikaw mapagkog, kami pa imong pasanginglan. Sa imong kadanghag, ikaw ay noon nabukulan. Ang pagkuha og salbabida nga wala gitugot supa kini sa balaod kay matitpas kapitan kini pabayran. Pero kung ikaw ganahan ug mupalit og dinaghan sambita lang ako mga kaubanan nga si Dingnog Marian para ikaw maoferan og buy one take one. Pero kung usaray mong paliton nga imo pa jud utangon pagpuyo na las imong lingkuranan ug basa ang mga manual kung saon pag-ikyas sa imong mga nautangan. Ug anaason sa manual ang mga pagpili sa kapalaran paingon sa pultahan. Sa makausap pa, ako magpasalamat sa inyong pagsalig pagsuporta sa Silhig Airlines. Mabuhay!